guys, ako tapod ni si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Dada ako dari sa hang mga ampalayahan kay nalipay ko guys kaya naghana na dyan og bunga hanto na dyan dito sa kinatumdyan to hanto na dyan dito ag isang bunga naghana na dyan sa nga tanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 di na dyan may hapon naghana. Sobra na siguro niya sa 20 ka buok. 20 sobra na ka buok. Sa mga 20 siguro. Diya, hanin siyang anihan ron guys, kay gagmay naman ka doon siyang ampalaya ha. Naaraman rin siyang kagmadun ra, diya araman dyan naghanan niya kay Dis ni Agi. Hanaman niya siyang kitang nag-ani naman ko Dis ni Agi ng adlaw. Diya kay lami raman niya kanang kuan na bitaw guys, kanang imurang isugba. Naghana ka doon Dinatiga ako guys, kay naana po dito ara naghanas. Gilid. Guys, dis niya ang adlaw kay irang gamadsa pa man daghang nakit-an ja karon. Naa naman ra daghana di Naa man jud daghang blessing jud di Naa man jud daghana si jag. Antud naman jud daris kina kuanan. Tumyan di Niabot mo jud daris kina tumyan si ja. Antud jud daris kina tumyan na po jud. Niabot jud kina tumyan naghana man jud bunga. Magsara jud si ja ka punuan. Jama amis jud ka guys kay nagbunga ni ja ga katay-katay ang bunga ja guys kay hapit naman may manguli buhol mati man dani hang kuan na para man jud daghana si jang kuan jud gagmay pa nagasunod-sunod halos lagi kada puno ay kada sangan ni ja halos na mga ingani na dari puspikas di apod siya daghan nagbitay bisag gamay kay sang puspikas po di bisag gamay siyang kuan ba na gamay sang sanga pero nagyapon jay mga tuy-tuy daghan kay wa mo ko ilay koron guys kay daghan kadyo kay hanon di sang kuan kay naog naman kuan namalhin naman dito sa namalhin naman mo diris mamila kasi lang pabalikan dari o saka diri ra mo panaka nasday ko may gamay na ang pasaklan sa balik kay nanguan mo gud sila nang naog. Tura mo si babaw. Wala pa rin isang kuanon guys kay halos mo dyan siya na ibunga. Diyan tingak ka na rin napita po sa kuan kay mamis ko dito sa kadaghan. Diyan guys, agahapong kanag-ani man dyan ko dis ni Agi o kuan kanang upo. Diyan na po siya yung puli. Ang po siya kaadyo niya. Anos apa ko nagwapay si mana hanggi alit to. Dis ni aging birnis pan diya. Takot na po siya kaadyo. Ang tanaw nito guys ha. Naganahan ko dari nagbutang mo ko dari lingkuranan kay kanya. Hari mo ko dari maglingkod-lingkod. Mabugnaw dari. Ako manlingkod-lingkod kuan kay dadto mo ko sa tubangan ang lingkod-lingkod sa mga buwak kasi. Ganahan naman kung magtanaw na ng aluhan nakajugbo nga man ang dari lang po naglingkod-lingkod. Salamat sa kajug po sa Ginoo nga. Daghang kajug mga blessing nga. Ang mga tanom daghang kajug yung bunga tutas sa kuan guys sa kanang kamungber daghang nalikado dito sunahan kay makabot ra man sa mga tao dari kuha ra man nila dito na gikudlutan sa taman ang kaluoy lagi kado dito na dito itong napitaw man kurang to gamay na dinabilin sa udlot diya dari kay di man sila makasud kay naman sa sudar di man di sila kakuha diya na iban kay di man jud mananghid sa buhay tao kirantang mananghid diya kang pakit ende mo guys sa ng pipino di ay pipino ang upo lahi na po ni upo di na po ni katong des ni Agi katong des ni Agi kay dito man to karin na po siya ang tagaan na po kaadyo na ako kaadyo siya tapos siya isa to hindi na pa may daghan sa ibabaw nga murag to pa din bunga to Naghahanap po ng anihon.
Napi siya mo sunod. Kay kuan nga nang murag makuan siguro siya nga way mabili nga bunga diya sa ral gid sa kapunuan. Yo mo koy laing ma-video ron guys kay kanang siguro ko maka ngatug gawas. Siguro makita mo na hang lang video guys ug dara ko sa Bohol. Diya guys mo ato day biron si Cristel sa kuan kay mangita mi og bag kay ana na lagi mi sa Sabado na lagi mi larga padung na mig Bohol. Ngita mig bag ug asa ko mangita siguro ko sukay-ukay. Ja siguro dito guys kay mao maka video ba dito kay ilagi ta maka video kanang na mga tindahan kay naay mga tugtog. Ja mali ko nay mga tugtog mga copyright lagi ni atong video. Ja nalipay di po ko kay ning dako na din iyang kuan pakita mo na hang taong tanawa. May dako na. Dako na pud kadug hang taong. So inaguli na magikas bulan ni guys, daghan na pud ni siya siguro bunga kay murag 1 week pa mi kapindid tun sa dali ra kadto sa ning dako na Dali ra kadto sa ning dako. Dako na sa mga dahon oh. Murag 2 weeks pa man siguro na ni gitanom. Hala. Unsa naman niya hang pakwan gihurot pa ni kaon sa mananapan ning kaon dani. Kani man di ay kuan ganang nahurot og dahon og kaon na Dako man tanig dahon dis ni aging adlaw. May batasan ning mga mananapa oy. Uy, ano may batasan. Kuan sa tuluman sa kapunuan ang gipalit. Gipalit gitanom guys kanang bisa gamay pa na Kuan ni siya pakwan. Kali dako na siya na Tabis na baka dyan yung pakwana ning buhi man sa kay nanganganig pakwan dyan hanggang tigo magliso na Teruk siya. Mga okra na rin nga. Kuaman na. Pinagahang mga kapajas sa dagko na. Naara kalinaw. Diya guys, kaya mong nagkuhan lagi midari kaya nagplano-plano lagi may nga umudak na gijang sweldo. Kaya daghan naman nagis. Amo na siguro ng paatupan ng badya na. Ijang kusina man na sa ugangan. Amo naman siguro ng kuanan kanang atupan kay luoy pagkadto mga bata dadto mga unja to lagi mato hatong gi kuan kay ning duty maguni siya so mo koy lang mahimo na may sin agamong silingan lagi amang gi hangi pangadto kato nagalili man silag sin hangi pangadto may hangi puli dadto jag uban apong gipamutang dana sa modulan ni Cristel na kay Cristel majud ganahan magmodul dana kay rong di pud gasto og kuryente di jud kay kuryente wag electric pa nito sa kwarto sige man sa kwarto ja kurinti ang nakakasutag bayran. Diya to'y nanagat dito. Diya. Wala li ka managat lagi. Ikaw. Nagat na punta kay ting tulingan na. Managat raman ni siya guys. Ug tintimpo nga naidaghang kasong isda. Diya. Mo balita raman ang ubang mananagat nga naadihang dapita. Mano sa una guys. Ang daghanad siya. Kasi makakuha sa 5 kilo. Wa may problema sa kasos isda dari kay tintimpo jud maka kuha na siya pero naay nanagat diha kanang nang pasol nga makuha ka ng mga isda nga murag dangugon. Jadi man si Cristel na mukaon kay mura masag ka ng langsa ba ka ng mga dangug bitaw nga isda. Pero sa una ahar na siyang buwaran. Hala to'y barko to light shipping. Asa ka na biyahe di pulog siguro na. Di. Dumagiti na. May shipping man siguro kay Blue Man to Di man kadto makita guys kay na. Di man magiri rin mayo shipping ko. Ang ganahan may dali kon kay linaw kadtog dagat. Anja alas 5 naman pud. Aga hangi padadong dadto kay ang himog design tong kuan to Tong dadungan ta. Kay ra man na nato. Ay basta pa kayo na. Kay kinalibulag sa na. Anja og di na isa kanimo dadto kay mabasa naman pud na mutaas og dagat. Dili man dagat dira mo kutob na kana. Kaya hasang nasa yung pwede na sa lingkod-lingkuran tos garden. Kani-gali pwede ni siyang kanang kuanon butang patindegan ba butang mga design kabsundari nga na ba sinsuhon. Susog ako pala man di kuan na sinso ha na sinsuhon na siya karong mabutangan og kuan. Kanang usab mo di na mo tindog. Di ba kana atong napatindegan na kana? Kani kay adto mo na sa butangan og kuan kanang mga
Para sa gihimo dito bagutangan og mga orchids. Wala na tayo kuring-kura na ay. Mataban ra magyapon ligma. Kusog ag baha. Ay, baha. May dagkong balon. Bukod pa kayo. Oo. Nalugod sa ilalom. Dala yung taligsik na pud. Dili ko dito sa modulan ni Crystal kay hang man di ko sa nagtimuha sang dalag stick ko. Kay luwi lamang pud siya kay nabisi lay ko dito sa garden. Nakakang gibatang stick ko nak na buhi si kadto sa sinuwat sa isang module. Nagibanan pa siyang Dante. Dante. Gakuan siya sa isang module na sa dariga. Uy, Dante, gibanan ni mas ate. Luwi lang po sa Dante kay siyang gibanan. Ja, sige na siya daghang kadto sa gipang suwat na ah. Suwat siya sa mga kuan ja. Ga research Google la gamit og Google. Gamit ka Google? Basahan lang gud ng mga kuan. Jawag na sa mga kuan di man siya makaya, isa na lang siya i-Google. Mga question nga di niya kaya ansiran, diyan na i-Google lang sa mga kuan lang ka. Nagluasan sa guys, liwat sa sang nanay Lita kanang si luasan. Ikulang jud kas vitamins, wala ka ng vitamins. Ja mo guys, matuhang video karon na daw guys. Ja, dari lagi na sa magmodule kay og Sabado. Saba man dadto nay magpatugtog, nay mga banok, mga kuan, mga iro. Ja nay mga bata kadto didto nga kuan. Manggiduwa, mo nang dari just kubo ja harapon nang gi atep-atepan og kuan ah. Kay ang di mabasa sa jaguan kay guba na pud ni. Nagguba pud ni gitawasan pud ning udit. Diyan naman ito yung nag-rent na nila guys. Manang nawa naman, diyan naman ang open ng kado na makita na mo dagat dito to ah. So di na kailangan dari mag-electric pan kay bugnaw na kay nai hangin lagi kan sa dagat. Manang ganahan sila dari mag-module. Ja, daghang kay salamat di ni jung tanan. Ja. Thank you so much Sir Mike sa imong gisint nga money. Ja, amo naman ang bayad among pamasahe padung sa Bohol. Thank you so much, Sir Mike. See you next vlog.